Pa, Oh, naman. Magpatuli na ko ron. Nya, kaya na ni day. Kaya na. Aw, naa may mga ito si ano pan, si Buntiol. Pan, patuli na ka? Oh, Tara. Tara. Nya anak, kaya gini mo. Kaya na. Di ka madlok. Dili. Tarong niya, basi mudakan ka. Dili lagi. Ah, tara. Ayon, yung Butiol. Anong ako tagi patuli akong anak? Dili na. Juan, sinabi na siya, nung pero adlok mo gud mo patuli ba? Nya siya? Oo. Nya man anak. Kusunada na ka mo patuli. Oh no! Dili na bagunti, di pudpud, di tanga madri patang. Mahila ka. Di mo mungilak kun. Kaya, asa man anak? Kaya na nimo? Kaya na. Kaya na jud mo. Kaya na nimo? Sunod. Medyo ka mudagan na? Dili na. Ah, tara. Asa man dapit noy? Palimura lang dito. Ah, Eh, maganda. Maganda. Maganda asa man ka. anak? Kaya na gyud nimo na? Kaya na gyud nimo? Ha? Kaya. Pasig mudagan ka? Dili ka mudagan. Dagan na kay. Biguwang na bay akang yung medyo kay tuli. Ha? Ay dagan-dagan na. Asa man anak? Kaya na gyud nimo na? Kaya na pa. Di na ka di ka madlok. Di ko madlok pa. Kay wala mi tay kaliwat nga pisod. Ah, di lagi ko madlok pa. Oh, sige. Matuli na jud karon. Ano ko gandam dong, humana dong. Ay. Matuli, matuli na jud ka dong. Kuya awa na imong kuan noy oy, pangputuli man na imong tambal noy. Oh, kani siya dong. Kani kamunggan ni siya kay para kuan lang ko dong, nalang ko sa edad, 19 lang ko sa edad. Siyempre, kung matuli ka, magdugo ra ba jud na, no, di ba? Kani pong asin dong. Kani pong asin dong, mao pa ni siya pa kunhod sa dugo. Kani suka. Mo mura nagkinilaw ang uti na sa akong anak kanin. Nong, Di ba diri sa among kuan dong, diri sa mga kabisayan, diri sa bukid, mao jud ang ginatuli, ginatambal dong. Suka, man, tuyo. Na butangan na mong sili. Kuya awa ni mo. Noy no. Kani ka dong, kaning magkapadako jud sa patutoy mo sa butangan na mong sili. Oh, nya sama na. Di ka madlok anak. Di ko madlok na pa. Kaya na jud mo dong. Kini mo. Kaya na mga pa. Sige. Ginoy tulian na ang anak na ko noy. Kani po dong, dako ni siya dong, mo ay ingani ingani kada ko kang gatag sa imo kay imong edad. Ako jud nangita jud ko bisan sa bukid ay dong kay pag 19 jud siya nga edad dong. Inanak na ko din. Oh, kay dako na mo sa patutoy. Kuha ni nak nak uy, kaya ni mo ni nak. Kaya ni. Kaya na mga. Oh, sige sige na. Okay na noy. Pag-ubo na lang daan dong, ubo. Ubo na, ubo na. Ubo. Ay matuli na jud ni mata. Ay hilak dong ha. Di ko madlok kun. Ang gubo lang Matuli ubo. na jud ni mata. Agit ba matuli na jud ni akong anak. Ay, kani na. No, dong. No. Uliti sa no. Nak, kuha na ako. Di ko madlok ni nak. Di ko madlok na pa eh. Gamay-gamay ra na. Atong butangan daan no. Para walay rabis. Walay Asa rabis. man nung? Kuhaan ka ng kanduay? Soktong. Asok tong na yun sa tambal ay sa tuli di ay. Para di panuto niyang patutoy. Ano? Tinutan na. Punot tayo no. Humot di oy. Karon, matuli na Eh, Gani. Buwan na gamay ang mukha dong, shirt dong. Ayan, gamay lang. Oh. May guniti, kaya ito iplasta. Ginagawa mo. Ulitan ta ka na ha. Ginagawa mo. Guniti pagsilyo tayo. Ang damdahan niya, magkuha kong punal. Ano patuloy ni mo noy? Oh, wala sa tanong no. May pull ani. Katong, Sige lang, okay lang. Nailas akong gituli diri dong ng edad 65 dong. Nabali man. Ya, wa mo kulain kutsilyo, mao di kutsilyo di sa bukid dito nga. Mao haid di kani dong. Oh, tarawa, tarawa dong ha, tarawa ha, tarawa oh. Oh wow! Sige, okay lang noy. Oh wow! Sige kung anak. Sige, no. Ay dagan dong ha, ay dagan dong ha. Di ko mudagan. Kuliti, kuliti, kuliti. Kuliti ha. Ha, kuliti. Tarawa. Tarawa ako. Bungal. Matuli na jud anak ba. Kul, kul, kul. Kaya, kaya naman daw. Dili ka. No.